na yung kahaponon sa inyong mga ka-guys. Hapon na jud no, may pangit-ngit na. Uh-oh. For today's video, kay manguha mi mga tubig kalibuhanan o kasagbutan. Mga mga ko ano guguno. Kay tumanan ako tano. Inubo ko sa pakan da manakamping ngit-ngita noon. Da mas unya-unya manguha ta og kugon karong gabi una. No, God, please, no, no! Ko kugon kay into ka na kayo ti ayon. Nami siya mga girl, mga madi. Nami siya sa iyo ay. Nami ko ni. Wow. Kini dong ugat ako katulo bay ko na inform nga patay man kini katula. Uy. Napaka na pud ato, bulat ka na pud ang atong kagagiro na ni. Nangitinda hinuon nga ni uy. Tapon ko kay ta uy nasige paglatagaw tinawag gabi na kayo na matakuan og kugon. Magkuha kugon kay ti ayon man kay malagaw na to na. Kay kuy ko git-ngit magkakatol. Sama sa imong utol ni patol. Uy, ay na lang madi. Ay, kuy. Now diha, pati kay maasa kay. Gabi man no. Dali-dali kami ana. Lami pa ng kugon madi og taas ka sugar badi ay sugar ba? Blood baorbit na. Ay di ka sugar tay sweet. Ay di na dito nang moment pero perti na kini katulang yung mga batiis. Gamay bidi ka patong kuhaan ni. Kita pulan ta, ngit-ngitan on ta. Na unya pa. Sa ka unya. Ay, katapol bagi ay katabungan na jud ko ani perti bagay. Uy, bagi ta. Ani matambalan na to kabadlungon ani. Hindi ayon man ta. Dapat nakamping ta kay Wyming. Uy, napangga na to. Pinta. Dali una ni nga mo, ba dyan mahadlok sa dating pita, kada ka nagtingog-tingog. Hoy! Ka, kalawan na mo madi. Uy, mga madi, ninyo ti siya, ang kogon. Kung ka muna, piblatiin nyo ti ay, or kidney. Ay, ayun na, ang sagot. Wow! Magaling niyo na, kay parang ng katula. Sama sa kakatul. Sa kakatul, sa imong amiga, ng patol sa imong, ay, uwak. Oh, may di na tamang time lang, wag-uwag ba di, kay katul, ano, pinagpintahan na siguro ni. Kanina siguro, kapatid yung gahi ama di. Kamu na ikot siguro madi no? Huwag patangtang siguro ubol-ubol yung inibot. Dali-dali una to, ngit-ngit naman no? Okay, tinapol mong gutata, awa hinuon, ngit-ngita na hinuon dani. Sus, mas siguro ibutahan na to no? Aside sa, ay, pagduga kong pants din ha, madi. Napay wait na kong lago madi, ay napansin na. Kaya wata na ka lip tint or lipstick madi. Hala, okay na ni, uy. Okay na kayo ni. Huy, pag man gani, mapurma baka ni batiis, ani. Napanang-agianan naman, marsikuhan. Huy, wajud tay, aning magpa. Huy, ginawa ko, kakatol. Nakuha, Diyos, kay, Mia. Ay, madi, kakatol na dyan kaay ba? Dali-dali, na to ni Bea, uy. Partiking gahi, uy. Akay, ana. Hulbot na ubul-ubul na mo pagkaigahi ka. Ay, uy, di na mga way rin, no? Kaya di ba away. Medyo okay naman siguro, ay, kukuyan sa mga sportive, sa madi, or, oy, adto na may mangulay na mi, sa part 2 na punta, makita mga madi. Kaya manghimasa ni madi, oy, part 2 na. Kaya karoon na naman sa part 2,